handog o pagsaulo sa ika-450 katuig, makasumaran sa pag-abot sa mga Agustino kaparian dinhi sa Pilipinas. Mapasalamatan namong gihinumduman pagbalik ang nangaging mga siglo, nga gipuno mo sa gida o mga hatag, amo sa ilang taw ang umaabot ng mga panahon, uban sa puno nga paglaog, o nangamuyo kami kanimo, nga ipadala mo ang imong espiritu, aron pag-umon kanamo nga mga himong buhing saksi sa imong ebanghelyo ni kasamtangang panahon. Ipadala mo kanamo kadtong mga maisugong Agustino missioneros, aron pagtudlo kanamo sa balaang ngalan sa imong anak, among Ginoong Jesus, pinaagi sa imahen ni Senyor Santo Niño, sa tibuok kinasingkasing gayon, gidawat namo o gihangop ang ilang mga panudlo sa Kristohanong pagtuo. Magpadala kaunta o dugang pang mga misyonero karon, O Diyos, aron padayon mapakailap ang maayong balita sa kaluwasan, alang sa tanang katawhan. Hinaot na kini kasaulugan sa kasaysayan sa among katawhan, magligon o magpalawon sa among pagtuo ni Kristo, nga balaang bata, ang manluluwas sa kalibutan. Ipadala ang imong kahayag sa tibuok kanasuran, aron nga sa tanang panahon, sa tanang gabi, mag-awit kami sa imong kadayganan, o maghimaya sa imong balaang ngalan. Sa katapusan sa among kalibutanong pagpanaw, mamahimo unta kami sama sa imong sulugoon nga si San Agustin, kinsa nakakapla o kalinaw sa kasing-kasing, dinha sa balaan mong paghango. Nagaampo kami na ihatag mo kini tanang pangaliya sa ngalan ni Jesus, among Ginoo. Amen. Pahibalo, gikan sa opisina sa Rektor sa Basilika. Karong Domingo, Enero 25, ang gamiton nga agianan para sa entrance o exits dinhi sa Pilgrim Center o Basilika para sa 5:30 o 7 o'clock sa buntag nga mga misa, mao lamang ang mga gate sa Magallanes, La Fortuna side o sa P. Burgos 7-Eleven side. Sirhan ang atong Osmeña Boulevard Gate sa Pilgrim Center o Basilika tungod sa usa ka kalihukan nga gitugtan sa syudad nga magamit sa Osmeña Boulevard sa maong mga taknaa karong Domingo sa buntag. Daghang salamat. Ang may kalingkuran, palihog na manlingkod. Sa dili pa, ang atong alusang panalangin, makitay pahibalo o mga pasalamat. Kuman sa final thought na atong misa karon, buhala mo sa Sinulog Group, mo ay nakakuha sa 5th place sa 2015 Sinulog Pre-Interpretation. O sa 1st place sa 2015 Sinulog Street Dancing. O ang Grand Slam National Champion sa Kaliwan Festival